Katawar bitaw ko aning kalabanan bitaw sa maminaw pagpulong sa Dios. Pag maigo gani sa pulong sa Dios, magluod ayon. Unya, ang ending is ang pastor mo'y pakasadon. Ang pastor mo'y basulon nga ang pastor daw kusog kay mangigo, gibantayan na daw ilang kinabuhi. Igsuon, kung naigo ka sa pulong sa Dios, pasalamat gani ka kay ngano man nagpasabot nga buhi ka, di ba? Pag masakitan ka sa pulong sa Dios, pasabot na nga buhi ka, dili ka patay. Muna nga kung maigo ka sa pulong sa Dios, dili mo po na tuyo sa pastor nga giigo gyud ka. Ang Dios mo'y nakigsulti nimo ana, di ba? Ngano man, 2 Timothy chapter 3 verse 16 again, ang tibuo kasulatan gisulat uban gikan sa lamdag sa Dios. Mapuslanon kini sa pagtudlo, pagbadlong ug pagsaway, di ba? So naay pulong diyang pagbadlong ug pagsaway. So, kana pastor diha o kinsa pa nang gawali niya, namati ka niya, naigo ka sa pulong sa Dios, kanang gawali, instrumento ra na sa pulong sa Dios. Ang tinuod, ang pulong sa Dios gyud mo'y nagbadlong sa ato o nagsaway sa ato, di ba? So ayaw ikasakit igsuon kung naigo ka sa pulong sa Dios. Pasalamat gani ka nga adunay pulong nga nagsaway sa imuha, nagbadlong sa imuha, nagpasabot na kapalangga ka sa Ginoo. Ayaw pang luod kung naigo ka sa wali. Salamat.